Ang santos na Ebanghelyo sumala sa pagsaysay ni San Lucas. Hinaon ka, samtang mag-iskot ang pipila, mahitungod sa templo, nga giunsa kini panayandayani sa mga nagkadaiyang mahalong mga butang o mga gasa, niingon si Jesus kanila, ang tanan nga inyo nakita kun moabot raon niya ang adlaw, nga wala may nahabili bato ibabaw niining dapita, kay lumpagon ang tanan. Nangutana sila kaniya, matutudlo kan usa man kini mahitabo o unsay mga timailhan nga kini miabot na, mitubag si Jesus. Pagmatnon pag-ayo aron dili kamo maisalaak kay daghan ang gamit sa akong ngalan nga nagkanayon, ako mao ang Mesiyas. O nagkadoon na ang itakdang panahon, ayaw silang sunda, o kung madungog kamo mahitungod sa mga gubat o kagubot, ayaw kamo kalisan kay nahitabo ini tanan apan layo pa ang itakdang katapusan. Niingon siya kanila, pakigubat, makigubat ang nasod batok sa laing nasod, ang dinharian batok sa laing dinharian, mahitabo ang mga makusog na lino o abot, gutom o ang nagkalaing-laing sakit, nagkadaiyang mga dapit, may mga makalilisang nga mga butang o mga dagtong katingalahan sa langit. Ang santos na Ebanghelyo sa atong Ginoo. Sa Lucas 21:6-11. Kaning minsali, alang ka na itong tanan. Dili na siya para sa isa, para sa akoa, kundi atong tanan. Kung unsang inyong nadunggan diha sa Ebanghelyo, atong na tanan. Ingon na ako ng atong yung tanan. Ang ingon diri, nadiskur na naase sa Kristo. Naa, nag-isgot siya o templo, nag-isgot mo o pagmat mo. Nasa ato pa, ang Ginoong Diyos, mahal ng katoa, iyatang ipadungog sa pulong sa Ginoo sa matang adlaw. Tawag adlaw yun, basta mabasa lang ka sa Biblia. Kay Ginoong Diyos, moni si Jesucristo nga gilansang sa cross, tumuod kong alang sa atong mga sala. Muna nga sa kadunay, gabasa taong Biblia. Kaya ang Biblia, naadya ang pulong sa Ginoo nga mauwi atong kalanon sa atong espirituhanon. Kaya ang tao, adunay duha ka bahin, lawas o espiritu. Nga, atong nang taon na ang atong lawas na ang pan-aduna usay espiritu nga may nagtuyok sa atong kaugalingon. Mao'y nagpatuyok sa atong lawas, mao na nga gitawag nga ang tao adunay duha ka bahin, lawas o espiritu. Unsa man ang kalanon sa lawas, ang kalanon sa lawas, mao na ang kanunay natong ikaon sa matag-adlaw. Apan ang kalaton sa Espiritu, mao na ang pulong sa Diyos na mao'y kanunay na itong matugan. Kay Jose Ecclesiastes nagingon, ang lawas muli sa pagkaabong apan ang Espiritu muli sa Diyos kay mao'y naghatag din. Mao na
nga gipadala si Jesucristo diri aron sa akong pagluwas na natong tanan. Walay mapili. Ganin ingon man gani diya sa Bible. Nga, yani siya alang atong makasasala, wala siya wala atong walay sala. Muna kita, muang kung dito nga kita tanong makasasala. Muna nga yani si Jesucristo, aron pagluwas ka na ako. Kung nagiskot sa siya, nagiskot po ng templo sa Diyos, kung atong lang tao, sigur sa akong nahibawaan sa akong gitunan, ang templo sa Diyos mo kita. Kita, ang templo sa Diyos. Kaysa sinugdanan sa Genesis, naghimo ang Diyos o tao, himo niya ni lapok. Pag abot niya sa lapok, nahimong tao, gihuy pa niya sa makabuhi, gilinhawa ang tao. At para makabatol o pinabuhi. Nandit sa mantong makabuhi, gilinhawa, nga gihatag ato sa Diyos. Agad po sa tao, ang ginhawa sa Diyos. Muna nga kita karoon. Templo sa Diyos. Galing, kailangan po'y nakita na to, muna ang nahimong nakasalata. Muna ang atong pinabuhi. Kita dahil templo sa Diyos. Muna gusto sa Diyos na kita tanan malimpyo. Malimpyo ta kay para wabot ang panahon na mawala na ta. Kung ako sa Diyos, ang dam na tatanan ko. At kung kasaya din halihan, kaya tinuan na siya, mukuna ako kalimpyo. Kaya laghang mga lawak, kumain ako at tuwaw sa pamuntan, tinanggap kayo ko sa Diyos. Ingon dahi ang nakapinagat ka sa Diyos. Una kita mo, malikamot ta sa itong kaluwasan. Ngayon, nag-ingon si Jesucristo diri, pagmatmon ka mo. Pagmatmon ka mo. Pagantayon ka niya. Kaya iyan ka, man iapot ta pagkabot sa panahon na to ang kasa binari ang buwa o ng kanya. Sige siya ngayon, pagmatmon, biya ka mo sa sala. Ana ang pinamuhin ni Jesus Cristo. Apan ang usahay ang mga tao, kanunay man magpakasala, muna ginaon Diyos ang Jesus Cristo aron magpalansa sa Diyos. Aron pagpakita na ito nga, luwasong kita niya. Ito ni anak ta kay gihigot man sa Diyos. Kaya kita, ang iyang Espiritu na tuyo ka na ito, itawag na tangatang ko sa Diyos, magmangkong ka. Bisan daghan kayo ng mga panahon nga nakita nato, pero isalit na ito sa Ginoo ang tanan. Di ang Diyos may kaniya sa kalimutan. Okay? Ingo ni Ani ang kinabuhi sa tao. Diya ka sa sala. Aron, maandas kita. Nagto sa pag luwas ni Jesus Cristo sa ato. Kaysa pagkatinood lang, adunay istorya ni Ana. Na adunay tao na nahulog sa tanang balon, kailabang mong balon. Nahulog ang tao sa balon. Pag abot ron, na ako isa ka tao nga niya, ginimun lang ang tao, tabang, tabang. Wala niyo, sige na siya yung tabang. Ang tao nga naasa taas, ihulgan siya o kalpisi. Paghulog sa pisi, ang mong pasagot ng tato sa mutapang niya, mugunit siya aron pagbira, birahon siya, mungikamot siya ba? Tuwala lang hihapon siya, hindi mo lang hihapon siya, tabang, tabang. At saan ang pagkaluwas niya, hindi man siya nagtabang siya, ang kagaling mo, kaya kita, siya man mismo maningkamot aron maluwas siya, mama ka, hawa siya dito sa balon. Ingun ni Ana, itang tao, nga, naulog ng kaisa, sama sa balon, tumulong sa ato sa balon. Kaya nag-inom ang Biblia na ang tao mo na wala sa lahat ng lipot sa iyong kaugaling mo na kita ang kailangan sa mga kasasala. Manikamot kita, magmatkot kita. Mabasa ta sa Biblia, masisba ta, kaya aron makapaminaw ta sa puno sa Biblia. Oh, hindi lang siguro kung tutok, daghan ka ay sarangan.